Gipaimbestigahan na sa Department of Education Region 11 ang pagpanumbag sa usa ka estudyante sa laing estudyante sa usa ka tulunghaan sa Davao City nga nakuhaan og video. Ano ang report ni Argel Relator? Nakuhaan og video ang ikapila nga pagsumbag sa batanong nakahukas sa batanong nakasulob og red t-shirt gawas sa usa ka comfort room sa usa ka tulungan sa Davao City. Samtang doon sa mga batanon nga anaa sa lugar nga nagtan-aw. Ang ginikanan sa victim niadto diha sa San Pedro Police Station para ipablatter ang maong panghitabo. Apan ni-decide sila nga ipabarangay nila tong perpetrator katong bata kay pareha man pugod sila minor, 13 years old. Nasayrang nahitabo ang maong insidente sa Davao City National High School Annex sa Madapo Hills. Migula sa investigasyon nga mag-classmate di ay ang duha nga pulos grade 7 students. Nahitabo to atong Monday afternoon at 3:10 p.m. after sa ilang class period. So immediately the following day pagka Tuesday, gisettle na to dayon. Call up na ilang attention both parties. Dito na sila sa Child Protection Committee and then para masatisfied po ang ginikanan, gila pa-record po nila dito sa barangay. Nagsugod na maguto sa ana-ana, mura gibangga-bangga lang, bangga-bangga, nasuya ang gibangga-banggaan mo na itong naitabo nga pa sumbag-sumbag. Sumala sa DepEd 11, gipa-imbestigahan nila ang maong insidente. But this is a matter that must be taken and spotlighted by the school, dili sa barangay. Kay ang atong Child Protection Policy o ang atong Anti-Bullying Act of 2013 is stating very, very clearly that this is a matter that should be resolved and should be spotlighted by the school, concerned school itself. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang guardian o ginikanan sa mga batang nalambigit sa insidente sa eskwelahan ug nagkasinabot na matod pa sila nga maghusay. Umanas, na-settle na. Sige. Okay na, nasitil na mi. Okay ang mga bata mampud pero kasabot good ta pero luoy mampud mga kuan ba, mga trauma nila. Pero kumusta imong bata karon? Okay man, eskwela man gihapon. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa 1 Mindanao.